Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 29, giuluhan og nangatubob diha kaniya. Ang atong teksto makita sa Kolosas 2:10. Og sa kinabuhi, nangatubob kamo diha kaniya, nga mao ang ulo sa tanang pamunuan og agahom. Kapaglaom, ang pagkasama ni Kristo dinhi kanato may usa ka dako nga kamaturan, usa kini ka praktikal nga kamaturan. Dili lang kita usa ka butang nga gihigugma sa Dios, gihimo og gibiyaan aron dulaan sa mga pagtintal ni Satanas. Kita usa ka anak sa Dios, kianak ngadto sa buhi nga paglaom, dako uban sa pagkadili mamalatyon og puno sa himaya. Magapuyo kita sa Dios ug ang Dios anaa kanato. Ang kaputli nga dinhi kanato sama sa kaputli nga anaa sa Dios. Ang gugma sa atong kasing-kasing may buhi nga prinsipyo sama sa gugma diha sa kasing-kasing sa Dios. Ug ang tanang mga bahandi sa langit anaa sa atong paghangyo tungod kita gitubos pinaagi sa dugo sa kordero sa Dios. Kita mga anak nga lalaki ug babae sa Dios. Si Satanas ang magdadaot ug si Kristo maoy tigpahiuli. Himuon kita niya nga malambit sa iyang pagkabalaan. Ang Diyos wala nagatiaw-tiaw sa sala, apan iyang ginatinguha ang pagluwas kanato gikan sa sala. Wala kang Jesu Kristo ang kapintas, pagkadili mahigalaon, pagdumot o pagkangilad sa batasan. O kung aduna kita kinaiya ni Kristo, kita mahulma kaniya. Wala'y pinugsanay kanato alang sa pagkabalaan. Apan siya naghahandom nga atong sundon ang iyang kinaiya sa pagdayeg kaniya tungod sa iyang pagkamatinud-anon, pagkaputli, may natagon o pagkamahigugmaon. Ang kalipay nga nagasakop sa mga gagmay o dagkong mga butang, kung may sama kita kang Kristo o dawaton ang iyang paagi sa kinaiya, kinahanglan atong bansayon sa ginagmay ang atong kalag, ngadto si inadlaw nga pag-uswag sa pagkabalaan. Wala kita'y panahon nga usikan. Imo bang ihulma ang silyo aron makuha ang tinaw nga marka sa talo o wax? Dili kini nimo iduso o busog, apan ibutang ang silyo sa hinay o ligon o iduot kini hangtod nga ang talo o wax mo dawat sa hulma sa silyo. Sama niini ang gihimo sa Dios ang paggunit sa atong kalag. Dili karon og bunya. Apan kanunay nga ang bag-ong kinabuhi gitanom sa balaang espiritu ngadto sa pagkasama ni Kristo. Ang atong mga buhat mahimo kini nga batasan ug ang mga batasan mahimo nga kinaiya. Walay kahadlok ug paghikalimot sa mga dagkong butang. Apan adunay katalagman sa pagpalabay ug pagpaubos sa mga gagmayng butang. Ang Dios maoy Dios sa kinatibukan sa tao. Ug ang mga gagmay mga butang mahinungdanon. Ang Dios maoy Dios sa kinatibukan sa tao ug dili Dios sa kabahin lamang. Iyang gibuhat ang tanan. Iyang gitubos ang tanan. Ug kinahanglan nga alagaron sa tanan ug kunya iyang panalanginan ang tanan. Kalag ug lawas. Ang atong tibok ang kinabuhi mahimo nga himayaon ug ang matang naga ug ang matag nagaginhawa, matag tingog, matag hikap, mahimong kalinaw ug hayag ug kalipay. Kapaglaom, ang usa ka dakong kamatuoran mao ang pagkasama nato kang Kristo. Wala kita gibuhat sa Dios kunya pagkauman iyang biyaan ngadto sa kamot sa yawa. Kita magapuyo kang Kristo ug si Kristo magapuyo kanato. Siyang tigpahiuli kanato nga nawala gikan sa tubangan sa Dios tungod sa sala. Ug gibalik kita niya at tubangan sa mahan nga binistihan sa kaputli ni Kristo. Kita gibuhat ug gitubos sa Dios busa nga ato siyang alagaron ug iya kitang panalanginan. Sa tibuok natong kinabuhi atong dayikon ug himayaon siya. Kung kini ang atong buhaton mahimo kini nga atong batasan ug ang batasan mahimo natong kinaiya. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmao na mong aman sa langit, salamat nga kami mahimong hingpit diha kanimo pinaagi sa imong gugma. Imo kaming gihimo ug wala bihay. Ang imong gugma alang kanamo dili hitupngan. Magagmay ug madako nga mga pagsulay namo imo kaming gitabangan ug wala gipasagdan.
Salamat Ginoo sa imong kabalaka kanamo. Amo ikaw ang gidayeg o higugmaon sa adlaw-adlaw tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.